Pabilin nga giisa sa blow alert status ang tibok probinsya sa Sugbo bisan pa kung gilibkas na ang storm signal number 1 sa tibok Central Visayas. Si Marie Dumabok sa detalye. Sa gipagawas nga data sa Pag-asa Visayas ganyang alas 10 sa buntag, gilibkas na ang storm signal number 1 sa tibuok Central Visayas, lakip na ang Sugbo. Apan bisan pa man gitugan sa tigpamaba sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Ritilen II nga padayon nga naa sa blue alert status ang Sugbo. Still under blue alert status because ang atong bagyo na pagihapon sa Philippine Area of Responsibility ug dili gyapon nato kuhaan ang posibilidad nga makadagya po di mga thunderstorms pag-ulan. Sa talaan sa PDRRMO, usa ka mananagat sa lungsod sa Medellin ang girescue human nalunod niadtong Biyernes. Kapin sa usa ka libo ka pamilyahan ang gipa-evacuate sa lalawigan. Hinuon ang tanan nakauli na nga luwas. Way natala nga nangaguba nga kabtangan og mga tawo nga nakalas o naangol atol sa maong pag-igo sa bagyo. Samtang padayon nga epektibo ang closure order ni Talisay Acting Mayor Alan Bukaw sa Manipis Road. Kini ilang nakabot nga kasabutan human sa gihimong assessment sa kagamhanan ganiyang buntag. The Office of Civil Defense has not yet lifted the advisory nila, so ato ang manifest bill is kuan yapon. Dili na matakasiguro sahay ra ba nga nagtuot nga init na, pero kung mag-uwan sahay musitin magutong tubig nga mao to lupo sa crack ba. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.